Nagsugod na sa pagdagsa mga tao sa samang sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Mga opisyal sa kapulisan nagpahigayon og ocular inspection sa mga dagkong sementeryo. Samtang adunay multa nga nagpaabot sa mga mangluwa, mangihi ug manigarilyo sud sa samang. Ani ang report? Pasado alas 10 ganang buntag ilibot ni Police Brigadier General Roderick Agustos Alba, Direktor sa PRO 7 o Police Colonel Ireneo Dalugdog sa Cebu City Police Office ang Calamba Catholic Cemetery. Naabtan nila ang mga tao nga nagsugod na sa pagdagsa aron mauna sa pagduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga mitaliwan. Hugot nga seguridad ang gipatuman sa gawas ug labi na sa sulod sa samang. Anay mga pulis ug mga force multipliers nga nagbantay. Katambayayong nila ang usa ka canine dog nga si Mio nga mosimhot sa mga posibleng kontrabando. Adunay nakamuntar nga help desk sa PNP ug sa Philippine Red Cross. Gipaniguro sa kapulisan nga hapsay ug magmalinawon ang pag-obserbar sa adlaw sa mga minatay. We also talk about protocols na hindi pwede dito sa loob ng cemetery. Klaro naman yon, bawal ma'am yung mga contrabands, no? Yung mga inumin, ng mga nakakalasing, yung weapon, no? Yung armas, no? Bawal yon. No? How many people ang pwede nating i-accommodate po rito? Ang datang na laman ko last year, yung foot traffic is about 60,000. Pero 60. moving kasi eh. Okay. So far wala pa man tayo kanang reported na kanang incident kahit sa katong nag-umpisa pa itong mga 2 days ago. Kining usa ka pamilya miingon nga nisayo sila sa pagpanakot aron dili maabtan sa bagang duot sa mga tao ugmang adlaw. Sayo lang ni sir kay na may mga bata ko daghan na kayong tao. Sa pikas bahin gipakatap sa Cebu Environmental Sanitation Enforcement Team kun sisit ang ilang mga personnel sulod sa masamang. Gawas sa pagmintinar sa kalimpyo sila usab ang gitahasan sa pagpanakop sa mga mulapas sa lagda. Lakip nini ang pagpangluwa, pangihi ug paglabay og basura bisan asa nga nagtangag og multa nga tag-usa ka libo. Kung walay kwarta, mahimong mag-community service. Samtang ang masakpan nga manigarilyo, multahan usab og 2,000 pesos ug pabayran yun. Dili na mahimo ang community service. Kapag kakaroon sir, wala pa kay nakibalo siguro sila nga kami mo issue yung citation ticket nga once nga makabiolate sila sa atong ordinansa sa city. Lakip sa gibisita sa mga PNP officials ang mga pribadong samang. Lakip na ang Cebu Memorial Park o SEMPARK nga aduna usay mga tawo nga nanuaw. Sama sa mga public cemeteries, alas 5 sa buntag hangtod sa alas 10 sa gabi, bukas ang SEMPARK. Huwag po tayo maging negligent, lalo na kung aalis tayo sa bahay natin na open yung mga hindi nakakandado yung ating bahay. Inulit ko po, let's be responsible citizens. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.